ang kamusta nagkaroon ang botan sa pag-asa kon si Bagyong si Ginny kon naa na magkakaroon sa kuan kada bang ilayas na bakaga nilig mga panonas gawa sa nasod na nagkaroon sa botan sa botan sa pag-asa so sihon sa nato on kamusta na si Sergio Pribaldo na nagkaroon sa pikas na linya gikan sa botan sa pag-asa DOST El Salvador. Sergio, may muntag. Yes sir, may buntag ako sa itong mga tuking tigpaminaw din sa Radyo Ultra ug si Bagyong Jenny may gawas na sa itong PR so balas 4 kagahapon sa hapon. So sa pagkakaroon, wala na yung mga tropical cyclone or low pressure area ito na matigan dili sulod sa itong PR. Gilis sa ito sa Northern Mindanao para makapekto ng mga localized thunderstorms so ga-isolated yung mga pagulan labi na sa hapon o di o gadunay kasarangan nga ito nasa kusog na hangin ang magikan sa bakatang kasadpan o ang kadagatan kasarangan nga ito nasa kusog ang pagbalon. Ang temperatura 23 centigrado ang kabugnawon o ang kainiton 34 centigrado. Philippine Standard Time alas 5:02 yan sa batan sa pag-asa Mulugan yo pribang buntag kana tong tanaw. So nindot kayo mga berante tig paminaw kay ang panahon karon masinati nato nga way angay nga kabalakan kay wala tay masinati nga tropical depression, wala tay masinati nga localized thunderstorm tungod kani layas na Ginny diri sa Pilipinas pero baha gyapon dito sa may Central Luzon nga iyang giagian mismo gani ang Ninoy International Airport ay bahaan. O niya rin pagkatapos hinoon na pagkakaroon kagabi ni layas na. So at least salamat kayo Lord no nga di na nakabaton kami o gamayo nga panahon. So kato mga mag-uuma so pwede na mo nga mo pahikayon sa pagpangispray sa inyong mga kaumahan, inyong mga tanom tungod kay nindot na kayo kato nga mangispray sa sagbot para nga mamatay. Aw, si sprayin na ninyo kay wa na yang nga kabalakan kay importante kayo kanang inyong masayran aron usab nga dili masayang ang inyong mga chemicals. By the way, kag nga barangay kapitan ibig si President Ali Banjalan di ay no maayo nga pagpaminaw og ngadto kang Giro sa Carion Orot no og mayong pagpaminaw sa matag karon og unya og si Roel Dudong Sagusa ang city leaders kasumagan og nga ni kuan pod ni Tuto og Mark Anthony Sagosa nga kanunay nga nagapamina og mga pamilyang Hiraldo Hub og palihog great naman ulit sa may barangay Sumalsag mga pamilyang Pagaling og mga pamilyang kuan Orot no. Salamat kayo no sa may barangay Sumalsag mga pamilyang Pagaling, pamilyang Carion og pamilyang Orot daw kay kanunay nga nagapamina karon ato mga OFW no ato asa sa gawas sa nasod kanunay nga nagamonitor sa mga pangitabo sulod sa 24 oras sa dire lamang sa Radio Ultra. Karong buntaga mga binatin tigpaminaw siguro atong mapaminaw. Atong susihon kon kamusta ang kadtong atong gitagaan og pagtagad nga nagreklamo nga gikuan sila gibawian sila og barangay clearance, gibawian sila og sidula tungod kay wala sa listahan sa Comelec. Gamay ra kayo ning butang mga binatin tigpaminaw pero ginahanglan natong hatagan og pagdagad kay kanuman kontrabahante ka sa gobyerno nagdawat kag buhis gikan sa katawan dayon pagkatapos imong gikawan sa pagserbisyo mga tao butang kana nga dili matarong butang kana nga dili maayo atong gipangita kon ato na ning kamot ta magpasalamat ta ngadto kang ngadto kang mian nga otsige kay diya sa may barangay Poskahoy nga nakakuha tag number. So pamaliw kuno ko tam kung tawagan sa nato ning barangay treasurer sa may barangay Poskahoy, barangay treasurer ayog i-off na imong cellphone kay tawagan ta ka. Paliw kuno ko tam og tawag ani palihog kay kining si tawagan ta si Marites Okot ang barangay treasurer sa may barangay Poskahoy. Og kining ibabaw tam dalan tam kay kanang ubos dayon tam ikaduha ang barangay kapitan atong tawagan mga binatin tigpaminaw kay kanuman dili ta gusto buhaton kana sa mga barangay opisyal kung walay gibasihan nga balaod sa ato nang ginaingon nga ang inyo pag-issue og barangay clearance ang inyo pag-issue og sidula gitawag kana og inyo kanang katungod, inyo kanang trabaho, di ba? Ministerial duty ninyo gana.
O na rin, pagkatapos kung bawian man lang, tungod kay wala sa listahan sa Comelec, sa mga tanatag unsa nga balaod ang inyong gibasihan. So siyon tanato kadyot kayo. Ang treasurer ni si Kuan si ang hello. Hello. Yes, ma'am, ayo nga buntag. Mayang buntag, Oh, sir. ma'am si Kuan ni ma'am, barangay treasurer sa barangay Apos Kahoy. Oo, sir. Ma'am, si Ultra Roldan Sagusa lang ni sa Radio Ultra o ako kang gitawagan kay gusto sa nako nga mapa-explain sa imo. Kading dunay nagkuha dia og barangay clearance og sidula unya rayon pagkatapos imong gibawi. Ang ano tuod nga imong gibawi, ma'am? Amen. Kana nga issue, sir. Tinuod ko anang naka-issue, anak, sir. Mm. Eh, wala mong good ang among secretary na importante nilakaw. Okay, supposed to be ang mo isyu sa kuan na barangay clearance ang sekretary. Pero ang mo isyu og sidula kuan kani bang treasurer man, di ba? Or inyong tax collector sa barangay. Dayon. Si Vilma Otsige, si Vilma Okot man ni, ma'am bo, no? Si Marites Okot ni, sir. Si? Marites Okot. Marites Okot kay si Vilma Ibon niya mo man na inyong barangay kapitan diya, di ba? Oo, dayon unsa ni nahitabuan na, ma'am? Kay gusto lang ako nga mapa-explain sa imo at least malaman pod masabtan kung og galing nga naa man galing tay legal nga gibasihan. Ang una, anak, sir, niya ito na siya maglukat sa barangay clearance. Kinsa man ni naglukat diya? Sidula niya. Mo kasagutan sa secretary kung maglakaw either sa ano duha mag-issue. So, naka-issue ko. Wala siya. Then, naka-issue ko din ko na wala si Kapitan. Kaya doon na may biniling anak ni Kapitan na pinirmahan daan sa clearance. In case, doon ay importante niya nga lakaw o seminar. Mautong na-issuean na ko siya. Buti pasabot nga buti pasabot nga nagbilin og porma ang kanang blanco nga porma ang kapitan o kanang barangay clearance nga igo na lang din mo butangan og pangalan, address kay naa na may ang ipirmahan daan. Purposes o siya in case of siya na emergency. Dayon, gikuha na ko, sir, tungod kay nag-reply text si Kapitan nga karon dili na mag-issue sa sidul kanang barangay clearance kung dili rehistrado sa barangay. So, mautong akong gikuha, labi na nga ang maong issuean sa ang barangay clearance ganitong sa pagpanarbaho o sa pagpangutang. Ito niya para man sa loan tay loan requirement. Kato nga clearance. Mao nga clearance. Then, nabalaka man din ko na naka-issue ko ni Ana kay gamitan man di ay sumuto akong dito sa tay loan. Dayan ko nga, sir, pwede ba makuha ang naaba din ni nag-apply na maong tanak nga mga tao. Nga doon na, ma'am, dayon, pwede ba nga ako lang ikuha ang iyong barangay clearance kay wala naman na tayo check-up anak niya, wala siya nakaila. Anak niya, so, ang balaod karon ang iyang tugon ni Kap, na dili magpataka ko issue sa mga clearance, kay dunay na dili maayo nga mga panghitabo, labi na sa pagpanarbaho o sa pagpangutang kay doon na unyay problema sa iyang i-applyan sa ako nabalakan. Doon na unyay may problema sa iyang pag-apply sa maong loan. Ako ang mag-question kay ako man ang nag-issue. So, tungkol sa akong kabalaka as iyang as worker ni Kapitan, akong gikuha. Pero ubos akong pagpanugon sa taytay loan. Sa taytay personnel nga, sir. Kung unsa man galing mo, ano sila, pamaliyog lang ko. Ug adto di ingon sa ila na ipaadto sa barangay hall aron makikita sila ni Kapitan ug mag-istorya og sikat na rin ang bahala kay butan man among Kapitan, sir. Musabot man na siya. So, di nagkataon lang nga wala sila ni adto dito ug niabot na din sa imong area. Tumuto nga
naka-issue ko adto siya ug mao to ang hinungdan nga nang akong giwidot tungod sa akong kabalaka nga gigamit sa ba niya unya unsay problema ako ang naka-issue ako gyapon ang ma-contact. So, nagpalo lang ko sa akong isip household sa tubo ni Kap nga dili mag-issue sa clearance kung dili siya rehistrado o di na ko makita. So ang imong pagkuha sa barangay clearance, mo ta ko nga iklarhon nga imong gikuha ang barangay clearance og sidula dili dito sa kamot sa imong giisyuhan kundi dito na mismo sa may taytay dito nga unsa man ni kompanya ni o bangko nga ilang gilunan? Linding man na siya, sir. Alending. Linding. So dito. Ang ako lang itong kabalaka, sir, kahadlok, kung nasa magaling ko, pasailoon ko nila, apan ang akong purpose lang nagtutungod sa kabalaka, na unsay mahitabo sa ilang pagloon, wala nakailas sikap kay ang tinuod ana, ang kanarang isuon sa naglukat, ang nailhan ni Kap, unya ka na siya, wala na mismo nakakita sikap niya. Ako may naka-issues kay tungod lagi sa iyang kanya, wala ko ka pangutana sa iya kung nag-rehistro na ba siya. Kay ang bago nga balaod sa makeup, ayaw dyan tungod kay ako'y manubag kung incase doon ay problema. Mga itong nabala ko to, sir. Pero ubo sa tugo na ko sa personnel, sa taytay, na sir, kung unsa mong galing, mawalit sila, ipaato lang sa barangay hall, para mag-istorya sila ni Kap, kay mahanyo man si Kap, dili hindi ko kabuot, si Kap na gid-ani, as yung worker na iyang gibilin, na dili siya di ko mag-issue kung kuan na ang wala siya nakaila. So, wala siya kaila dato gawas lang sa isuong niya. Mauna sir, ingon pa rin ang taytay sir, personnel, nga ma'am, maayo na kay clarify nimo kay ang clearance, mao'y basihan sa among pag-release sa maong kwarta. So, sa iyang loan, so, mutuin ko lagi sir. Muna akong gikabalakan, nga nung ako ni kuhaon pagbalik. Pero i-adtura ni anytime makuha niya, basta mag-istorya sila ni Kap. Kay buutan man among Kap, ug mosagot sa siya. So nagulat ang among Kap, nabalakat ko, nagulat si Kap, akong isultian, wala yun ni adto dito, sir. Mauna, sir. Pero ang anytime makuha nila, parang sa barangay Hulibitay, basta nag-istorya sila ni Kap. Mura na, sir. Onya, akong nga klarohon, wa sad kay gisugo ni kapitan nga ipakuha. Gawa sa instruction ni kapitan, gawa sa imong initiative kibali. Sa buti pa sabot nga ang katarungan gid nga gikuha tungod kay dili sila rehistrado sa barangay o dili rehistrado sa Comelec. Wala man ako gikuan nga dili sila rehistrado. So, ang ako lang kay diha man sila na kuan na tao. Ang ako lang nabalaka kay ang sugo ni Kat nga dili ko mag-issue kung dili rehistrado. Wala siya nakaila. So, pero kaning mga tauhan na dili sila rehistrado kasi kay dugay naman na sila nga wala na. Kanang kumilik balik sir. Kumilik. Sa Comelec. So, wala gipahigayon nga pagpang-rehistro diya sa barangay, sa Comelec mismo. So, ako na yung giignan siya, kaya nanawag man sa si ma'am ni itong sister, anang naglukat siya, na anytime mo ma'am, maka-rehistro rin. Anytime ma'am, makuha ninyo, basta mag-istorya lang, kaya gusto ni Kap na makikita na lang siya. Naman siya nakailang ma'am. Nana na siya. Onya, dayon, kini nga mga barangay clearance, humana ni gibayari nila, des barangay. Kaya ako man niya, makuha, kung nga ibilin na lang, or pulian siya, kung unsa man galing daw, mag-istorya gid siya ni Kap. Ako, as worker, ang tugo ni Kap, malili ko, sumuto akong kabalaka, nagigamit man ko niya sa taytaylon, sir. Pero, sir. yes ma'am, pero dili ba ma'am, correct me if I am wrong, di ba, sa balaod is rehistrado ka man o dili, sa kasi are bona fide Filipino citizen, bisan asa ka pwedeng maglukat og sidula. Pwede, sir. Nganong yun naman gikuha nga pwede, kabaluman mo nga, bisan asa ka pwede maglukat og sidula. Katungod, iya man nga right po, di ba?
Ngano inyo mapong ngano inyo mapong gibawi ka kabalo man ta sa balaod nga bisag asa pa kang basta ni asol sulod sa Pilipinas pwede ka asa maglokat og sidula. Na-appeal naman to siya, sir, kay ang sa sidula, sir, kay tungod man sad lagi, kay na-appeal man na-attach man dito, ko nga ibilin ko na siya nga dadala na tanan diya, ma'am, itong nga dala na ko, pero ko nga ihatod ko ni sa iya, gawas lang sa barangay clearance. So, wala namin nakita, sir. So, if I'm wrong man sa dato, pasayloon lang ko niya, nga na-appeal ako pagdala iyang sedula, pero anytime lagi, sir, kay nalapit naman dito sa tubo ni Kap nga tungod sa among kabalaka sa mga dili na maayo karon sa makita ni Kap. Mura to siya, sir. Okay, so gusto sa dakong panikamuting na patawagan ako si Kapitan nga at least malaman pod kay sa igon man gud niya kon og galing kita na sayod man ta nga kamo isip barangay treasurer og Kapitan is ministerial duty man na ninyo ang pag-issue og mga clearances sakas nga bonafide residents sakas sa bonafide Filipino citizen ang naa sa inyong tagsatag sa mga barangay kay kung maayo man ang ilang tinguha so why not nga dili man pod isyuhan nga katungod man pod kana nga ako gani ginaday gani nako ang inyong estratehiya nga gigamit nga di na magantos ang mga tao kay kung pananglit na iseminar si Kapitan so pwede na siyang ma-issue na siya pinirmahandaan nga kada mga barangay clearance Unya dayon ang nikawas magod kay inyong gibawian tungod kay dili rehistrado sa COMELEC. So wa man sad na magingon ang balaod nga kung di ka rehistrado sa COMELEC, di ka tagaan og clearance ay bendo nga bonafide residence ka diya sa barangay. So, sir, kanaan. Pwede ba makikistorya karon ni Kap, sir, para mahuman na o matubag dayon, sir. Aman mi, nag-uban mi karon. Mas mayo. Pwede makikistorya. Sige, mas mayo. Na si Kapitan Vilma. Sige, paliho. Sige. Sige. Okay, sige. Salamat kayo. Kap, may buntag ni Maria Kap. May buntag, sir. May nga buntag. So, salamat gid kayo, Kap. Kay alabing tinood niya. Ito pa kung naging adlaw, ginangita o kapaagi nga makontak ka na ko para nga makuha po na ko ang ibong side kay dili na mo prinsipyo, dili na mo batasan, nga dili na ko kuha ng side ninyo. At least malaman po nga imong ma-explain based usab sa reklamo. Unsa to na nahitabo ni Kap nga nutong gibawian ninyo ni og sidula og kani ba nga barangay clearance nga gi-issue? Ako nga time, sir, kung anto, wala ko sa barangay hall ato naka-duty tungod na ako si Bato bilantan ko ato. Kung ako dito natanya ako sa pag-issue ni treasurer, may pag-interview ko sa doktor sa ako, uban sa akong anak na nag-eskwela o grade 9 dito sa Cagayan. So, kagilantan man na, pinili karon na hadok like kung anak basin kung bilin na, so ako ipag-check sa doktor. Oo, importante. Nato time ko Maria Rina, then doon nag-effect ang treasurer sa ako kung saan pwede ba siya mag-issue sa barangay clearance na dili rehistrado sa barangay. So, siguro mga kaping sa oras ka to, ay ako naka-reply. Nag-ingon ko niya nga, ayaw pagpataka o issue sa barangay clearance kay basin o niya, kung unsa na siya, dito sa ilang barangay, ang mga sala, nakaabot itong barangay na po. Kay, konfirmado man siya nga dili siya rehistrado sa COMELEC. Ang tao nga iyang hatagan sa barangay clearance. Siguro sa kung nag-follow sa balaod nga, kung ang tao dili siya rehistrado sa ibang barangay, dili ka pwede nga maghatag ka o mga clearances tungod sa wala ka mahibalo kung unsa na siya klase na tao dito sa ilang barangay. Ilabi na karon sa panahon ng droga. Hang. Munay akong di hawiran na mga malaod nun karon na panahon. Ni amang gud karon sa kuan ka ng drug. Na problema. Especially ang akong barangay sa Pustahoy is drug third na siya. Kinahanglan careful jud mi sa mga tao nga mosulod gawa sa akong barangay nga kana ang tao unsa nga klase na siya nga tao. So, careful dito sa paghatag sa mga clearances or certification. Gawa sa sidula, sabi sa man sa makalukat sa sidula. Pero siguro pasag karon sa bago nga balaod po, in 6 months, na makapuyo ka na sa barangay, dili kay magpuyo pa.
nagpuyo ka na, dili ka magpuyo pa. Mm. Ayak ka makahatag sa mga sidula sa tong barangay, maskin wala siya marehistro. So wala ako ni ana nahibalo siya nga naka-issue na ba di ay siya. So mo ito nga akong kuan, kanang reply sa iya, din wala na po ang laing reply po sa ako. So dili na po tingali si Garistobo sa ako. Ato nga time kay kabalo siya nga na ko'y sibate, sir. O wala sa ko nahibalo, sir, nga hindi individual. Dito sa Taytay, kasi naman lagi ang nag-issue lugar o nahibalo o asa dapat dapat ang mangkweran. So natingala lang ko nga pag-abo, pagkita na mo, na istorya din siya sa kuwa, sir, nga at naka-issue ko sa kuwan kailan, sir, kanang ka, pero ako sindihinan nga kanang magsigatubang lang kami sa ito. Actually, sir, wala ko gibalibaran nga tao nga unsay ilang pangayuon nga tabang bisan kanako basta na ko ikatabang mo tabang dito. Ano mga klase mga tao di ko katabang anak nila kung unsay ilang mga problema ilabi na sa ilang health. Problem hatag ko anak nila wala pa sukat gidungog wala pa ko sukat na isip, sir. Sabi na tao nga nang hinanglan ng tabang, nga ko makatabang. Mo magaling Kung wala lang ang problema, sir, kung di atubang lang ko nila, anong diligod? Kay mo magaling hinungdan nga ni daog kani tungod kay matinabangon ka. But kini nga managsuon ni Cabirto. Kini ba ka pa lumad nga taga diha Apos Kahoy? Lumad na sila, sir, sa diha sa Apos Kahoy, pero sila po, sir, dili pa na rehistrado sa barangay, dili po tanan sila na ilan ako na sila ng mga igsuon tungod kay kana sila dito na sa Medina na mo yudugin ng panahon. So ako ning aklarohon ka, rehistrado sa barangay o rehistrado sa Comelec? Comelec. Sa Comelec. So ang rason is inyong gikuha ang clearance, barangay clearance og sidula kay dili rehistrado sa Comelec. Yes, sir. Wala rason sa akong treasurer. So, basta na akong gitugon sa ila. But nakapuyo na sila diha pa more than 6 months sa imong barangay. Wala akong kasaro, sir, kung nakapuyo ba na sila kay dili kung magpatawag kung meeting na sila sa appeal. May mga synchronized assembly meeting sa barangay, wala man na sila nga mga personahe maka-appeal sa aking meeting. Lagi ka po na nangutana ko kay kita na sada di manibag-o nga bala o daan man kaniadto man ning balaura nga as nga bonafide residence ka nagpuyo ka within kada bang more than 6 months sa barangay. So katungod nila nga magpahagyon sa pwede niya sila nga makakuha og barangay clearance more than 6 months ka nagpuyo sa imong barangay. But ang sidula is bisan asa nga man nga mulukat og sidula basta kaniya ka nasod sa Pilipinas. So muna akong gikatingadan nga ako muna nanging kamot ko nga makuhaan kanog kuan kana bag nga mahinabi gid kanako kay ato man ang kamo sa isip o sa barangay kapitan na inyo man ang ministerial duty ang pag-issue og clearance as nga nagpuyo with more than 6 months sa inyong barangay, di ba? So sa pagkakaroon wa sa inyo gi-verify kung nakapuyo na ba na siya sa sulod sa siyam ka bulan sa inyo nga barangay Apos Kahoy aron sa nga mauli ninyo ng para once and for all mawala inyo nga konflikto diya? Wala pa sa nako na siya na-verify siya tungod sa kanaghan sa akong trabaho, mga seminar na himo karong bulana kay wala siya July man siya na-issuehan last week of July. So yun, kana ang pagkahuman dayon gani pag-introduce sa gusto daghan nila nga akong gitambungan ikatulo na gani ni karon nga seminar karon bulana. So wala na ko na siya mahatag yung pagtagad kung kuan kay kanay nung una sila na mga Cabirto lalo din na sila sa taga pulang lupa diha dapita sila ito na sa Pedro kana siya sa una doon Pedro kana sa una yung sa pulang lupa sa unang panahon doon Pedro sakop sa Apos Kahoy. Pero ang nakadiferensya din sir ka wala nako na sila makita. So, ano naman siguro, Kap, usasan siguro sa mga pamaagi sa pag-verify, ang ila siguro nga city leader, mapangutana siguro mo, mapangutana siguro ni ilang city leader kung
Pila na bulan na ba na sila nagapuyo diha? Unya, kuan ba na sila? Kada bang mga over, kada bang dili ba po na sila mga daotang nga tao nga nagapuyo diha sa mao nga sityo? Yes, sir. Usa sa Kaya chig... kung pwede kayo hinabi, sir, na kapangutanan ako, diha sa barangay hall na inataan ha. Tagadiha po sa ila. Unya, So, ang iyang istorya yun, nga tagadiha na sila, pero sulod gawas na sila diha. Magtog Medina, mabalik naman, magtog Medina. Inuna na ng ilang sitwasyon diha sa Pulang Lupa. Karon sa kung na may ilang ngalan, Pulang Lupa naman diha karon nga. sityo. O, gisorby po na diha sa akong mga worker, na ay daghan balay pero walay tao. Uban sa tagawad po sa kanha diha, dahil ay daghan balay pero walay tao. Uban po sa mga tanod diha nga nagkaanha diha, kaya hindi ko man na sila di ipamonitor sa tanod. Naalagi balay daghan, bago nanarok-tarok, pero mga payag-payag, kaya walay tao. Nay tao, pitila lang kabuok. Sigon po sa iyang igsuon po niya silang din. Na mga balay, pero dili permi na ay tao. So, naapot tayo mga butang nga pwede na itong i-considerar kay basin og nanarbaho on niya bakahinon muuli na diha kay naamag diha na bugto ilang nga pusod on niya posible nanarbaho sa lain pero sakto man po na imong gibuhat kay basin po og kana bang tuwa bakahinoon sa lain nga mga kalihukan kay nasayad po ta na mga lugar so sakto man po na but ang question dia is kung nangayo sila og barangay clearance sakas nga wa sila nakasupak sa balaod so ato po na inyo po na ministerial duty but ana na lang kap di na siguro na to ni kinahanglan nga dakon pa kung makontak nako og balik kini si kung napakontak nako og balik kini si Caberto Ninit Caberto willing ka ba isip usa ka barangay kapitan nga ibalik nimo ang sidula og barangay clearance nga inyong gikuha sa imong treasurer. Sir, dahulat ko, sir, gamuan ha sila sa barangay hall time nga naa ako. So, gawas sa nagkapo, saan mo mapatawag ang city leader nga i-inform tong pamilyang Cabirto nga ipaadto sa opisina aron inyong istoryahan kini nga problema? Wala po na ako, sir, na-inform ang ilang city leader tungod kay ang tao nga nang hinahanglan mo duol din sa usa ka leader sa usa ka barangay. Kaya mo tala og unsa nga hitabo. Yang ilang gibuhat, nakoy number sa ila, sir. Pero sinimis Caberto na ay number niya sa akuha. So, kuhan sa ako sa nga gitawag na ito niya ging adlaw, ay iba na ako makontak, pero sanayan ako pag-contact ka, ako sa makontak pagayo, aron nga magka-istorya mo diya. At least gamay rin nga problema. Ang ako lang, importante nga, kung unsay naa sa balaod mo lay sundon, o kung gikinahanglan man nga masulbad ang problema nga di na kinahanglan nga mudako pa o wala mamahimong conflict di sa inyong mga residente sa mga barangay mura man po na akong tuyo kap. Yes, sir. Thank you, sir. So salamat kayo barangay kapitan Paano po na mo, sir, sa bungalan, sir? si Roldan Sagusa sa Radio Ultra. Yes, sir. Sa Roldan, sir. Roldan Sagusa sa Radio Ultra, ma'am. Barangay Kapitan Ibunya. Okay, sir. Pregnant pa, sir, ha? I-save ang akong number, sir. Tawagin lang ko. I-save ang akong number, sir. Tawagin lang ko kung sa imong mga katuyuan ba sa mong barangay at Travelia. Salamat kayo, Barangay Kapitan Vilma Ibunya. Salamat. Ibunya ba? Ibunya? Ibunya, E-B-O-N-I-A. So salamat kayo, Barangay Kapitan Vilma Ibunya sa imong kaikag usab sa pagtubag kalabot usab sa giingog esyo nga kini laging giingog pagbawi sa barangay clearance og sidula nining giduha ka mga nagreklamo. Salamat kay Kap, paningkamutan ako nga makaanha po diya kini nga hingtungdan mismo. Yes, sir. Salamat, sir. Good morning. Wake up. So salamat kayo si Nini si kuan kada nga barangay kapitan Vilma Ibunya sa may barangay Puskahoy. O gamon ang ginaingon lagi nga kung unsa nga ato mga ministerial duty. So ato lamang kining pagkuan mo di atong pagkatumanon. So manang kuan kada bang si Ninit nga kuan si Ninit Caberto nga paminaw kakaron Ninit Caberto gitamagan ta ka pero kuan man kada bang out of coverage area man. So kung nagpaminaw ka karon adto dito sa barangay ang imong buhaton na adto dito sa may barangay hall sa may barangay Puskahoy. Ingna nga ako, ingna nga si Roldan Sagusa nagpaadto nimo dito istoryahan si barangay kapitana Vilma Ibunya. Unya dayon pagkatapos kuhaa o ba na ang imong igsoon, kuhaan ninyo ang barangay clearance, kuhaan ninyo ang isudala, i-explain ninyo nga
bonified residence mo diya sa may barangay Poskahoy. Onya na yun pagkatapos kung dili ihatag, sultihi ko, tawagi ko o gabalik, o tiksi ko kay ako'y matawag nimo kung kay basig wa kay Lord. Tiksi ko kay ako'y manawag nimo kung wala giuli sa imong igsoon ang ilang barangay clearance o ang sidula. Muna'y gusto na ko nga mabuhat ninyo aron usab nga dili mapihig sa pagserbisyo kaninyo maigsoon diya sa inyo tagsa-tagsa ka mga barangay. Gamay ra ni nga problema pero muda ko ni kung galing dili man ibalik ka ng barangay clearance o sidula tungod kay sa ako na gidaingon ministerial duties sa ka barangay o kapitan, ministerial duties sa ka barangay treasurer, sakas dunay authority gikan sa barangay kapitan ang pag-isyu og barangay clearance, ang pag-isyu og sidula. Good morning. Wake up. 34 minutos na nakalabay sa alas 4, wala maditay alas 5. 34 minutos na nakalabay sa alas 5 mga ikson, wala maditay igong oras. Diras to pagpanaguban, bisagon saon para itong ligwat. Apikin na gyud kayo ang atong oras. No, sa ngalan na lang sa itong kauban dito sa may transmitter. O, giikot mo